Good news! Natilawan na gyud sa mga tinunan sa elementarya sa Dakwen sa Sugbo ang masustansya ug balanse nga pagkaon subay sa paglusad sa school-based feeding program sa Department of Education ug sa LGU. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang lamian nga pagkaon nga bag-ong haon nga gidalit sa mga chikiting sa Lahog Elementary School. Apil ang kanon, utan nga gisubakan o ginagmayng karne, fried chicken, prutas o gatas. Si Mayor Nestor Archival mismo ang midalit nini ngadto sa mga tinunan kinsa nihatag og hugot nga suporta sa programa nga nahaumusab sa gulayan sa paaralan sa Dakbayan. Miabot sa kapin usa ka libo ka mga tinunan sa Lahog Elementary School apil na ang tanang daycare, grade 1 o grade 2 ug kadto mga wasted o severely wasted nga tinunan hangtod sa grade 6 ang naka-avail sa programa. Katulo sa usa ka semana sila pakanon. Ato ning suportahan until ang ato yung mga bata nga malnourished maulian. We want our school learners, of course, nga mabusog siya. At the same time, ang attention sa bata, manggod, we notice nga mas maayo once nga naa siya sa skulahan nga naisuod ang tiyan. All man siya, all kinder ang all grade 1. Ang grade 2 to grade 6, nasa lay timeline kung kano saan nila pariyon ang mga bata. Ngayon paglusad sa school-based food security program sa Kagamhanan, pinaagi sa Department of Education in collaboration sa local government unit. Gilauman nga mas mapalambo pa ang kahimsog sa panglawas sa kabataan. Ang school feeding kabahin sa food security program sa Kagamhanan nga gipatuman sa DepEd ug mga katambayayong ahensya. Gipakita usab sa Lahog Elementary School ang ilang urban garden nga gitamnan og nagkadayang utanon ug duna usab sila fish pond. Nanglantag na ay mga garden. In fact, na ay gihimo natong contest sa tanan nga mga eskwelahan sa gulayan. We do have gulayan also. So ang atong mga gulayan nga naa sa school, mausad nilang i-harvest para at the same time, mausad ang ibutang sa food. Ang abot sa gulayan ang ilang lutuon sa school kitchen ug maoy ipakaon usab sa mga bata. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.